kaning maong dalan kuani vision ni Vice Governor Cagas kaniadtong siya pa nga to ang kongresista. I see. Sa time nga si Brad Mac ang incumbent nga congressman, nag-file siya og balaod noon dito sa Kongreso para magsiminto sa dalan nga mag-connect sa Region 11 ngadto sa Region 12, particularly province of Sultan Kudarat, munisipyo sa Colombio. Kaniadto ang tawag ini sa mga taga DPWH the missing link. The missing link. Ano man ang missing link? Missing link tungod kay kani mo inakita sa Department of Public Works and Highways nga mas mapaduol ang biyahe sa mga tao or mga negosyante nga gikan sa Sultan Kudarat paingon og Davao City. Dugay na ni nakitaan sa DPWH nga dalan nga maoy mag-connect sa ato ang mga negosyante ba gikan sa Sultan Kudarat paingon og Davao City. Pinakaduol ni nga dalan kay kung wala ni Brad J adto pa mo agis Ginsan tinuod tuyok. Yes, tuyok sila or dito mo agi sa Paglas sa Makilala dito mo agi. So ang nahitabo nasabta ni Brad Mac ang concern maotong sa iyang incumbency as congressman nagpanday sa balaod nga ma-recognize ni as national highway. Tinuod man na-recognize niyo sa Department of Public Works and Highways ang maong missing link. Ang nahitabo si Ma'am Didi na Brad J ang ni-continue pagpangita og mga pondo aron ang kaning maong missing link masugdan jud ang pagpasiminto. Mao nang inyo makita karon nga gikan sa Padada paingon sa Kiblawan sa may Mulupulo, paingon din sa may La Suerte, opening sa Matanao, paingon Manga, Bure, Saboy, paingon ASBANG, Bangkal, hangtod din sa barangay COLONSABAC. Sakop sa Lungsod sa Matanao. Mo-connect ni siya sa lungsod sa COLOMBIO, probinsya sa Sultan Kudarat. Dugay ng mga kapanahunan, dunay nadiskubrihan nga mga nindot nga mga caves o waterfall din sa lungsod sa Matanao, found diri sa COLOMBIO ug sa Matanao. Isa ni sa makapaagni sa mga lokal o mga foreign tourists nga mosuroy sa lungsod sa Matanao. Kaya kadtong panahon, gubot ang gud diri Jay. Daghan diri mga presensya sa pikas. Yes, ang presensya sa pikas. Apan karon nga naabrihan na, siyempre, nanadri ang atuang PNP, ang atuang Armed Forces of the Philippines, na peaceful na siya, mas na-develop sa atuang mga lokal, lumad. Ang na to, si Mr. PIO, si Winchisar, o ang Mr. Ronda Probinsya, Mike Nakwa, o ba na to, si Brad IRICK, okay. Atong pangitaon, subayo na to, ang nindot nga dalan, kini sa probinsya sa Davao del Sur. Tara! Ulit na gano'n na, kasi magaligin mo. Tara na! Maday. 2014 ito mini opisina ni Ma'am Congresswoman Ma'am Didi Cagas. Nito sa opisina para mangayog tabang partikular sa mo ang karsada operating gikan sa ASBANG to secure talpitas. Kaloy sa Ginoo gitubag sa mga kagas ang amo ang pangandoy, no? Mo na ang kining lugaran ni proud jud nila. Kining usahay na suko ang Pikas grupo ngano daw Cagas country nga mo ang barangay kung ilahan na gyud ni kay tungod nakita sa mga tao diri dili na maihap ang ilang gihatag nga tabang o proyekto aning barangayan ni. Gawa sa kalsada kap unsay mga project sa mga Cagas diri? Actually ubay-ubay na mga kanang mga kanding napay gym, barangay hall, na tapos karon dunay kaming 500,000 di kaming na download na sa barangay ang 500,000 na para sa basketball court ibutang sa Poropuno barangay Colonsabac. Si Ma'am Didi, pasalamat yun ni Ma'am Didi kay kinig yun man nakaingon nga no nga nahimo kining tourist spot. Kining Talambato, siyempre agianan man Talambato dito sir. Pero kanang part na sa Talambato sir, ang ibabaw ana, gingan lang nagsig Talambato kay ang tanom bilaan, hait ang bato.
Height ang bato, kanay talam bato. Part na sa talam bato. Pero actually, ang amo lang din ang mountain top na ay height ng bato. Maato ka dito, sir. Ang bato diha, murag bato sa dagat. Height ayo. Dagko. Si IRICK AGBON. Okay, sir. Kuan. Maglimpyo pa ko, tamnan ako bulak. Anay, cave dyan, nay? Naa. Unsa ka lalom, nay? Wa pa na mo pasudlon. Wa pa, pero nanay gusto mo sulod. No, naa kay wa na mo siya ikuan kay basig maatol na pud maglinog. So wala pa jud na nasudlan og tao tayo, nakasudlan na ninyo. Sa una daw katong mga igagaw, katong igagaw nako namatay na ba? Wala ka gawas? Okay ra man diha, gawas pod. Okay. Kasi pangalan nga Langob te. Ang amo lang ikuan lang, langob. Langob lang. Langob lang. Lambato, bat caves na diri pa. Lambato. Lambato, bat. Nay mga paniki dia. Kabog. Sa una na, karon wala na. Itong missing link, kung makita ninyo, kasumpay na gyud nato ang ato ang dalan. So diring dapita, daghan kayo mga tourist spots diri nga dapat ato i-develop. Do na pa yung mga pending kaso sa boundary, do pa yung boundary conflict. Pero siguro na ko sa inyo nga kaning nga lugar hangtod karon ang nagyay ni ang lungsod gyapon sa Matanao kay mga tao diri butante man sa Matanao. So nakita ni dalan Brad, kana din sa ibabaw paingon na siya sa lungsod sa Colombio. Mo na nga lugar din ha. Ang boundary nila kining sapa. Kaning sapa. Actually ang sapa sa history ang tinubdan ani nagid sakop sa Matanao. Matanao. That is why kanang gitawag naton og underground river or bat cave, no, kanang gitawag po sa Colombio Pitam Pligo. Niagi na nasakop sa COLONSABAC sa Matanao. Sa Matanao. Yes. Ang pinaka-importanting mensahe din ang kalsada na to. Yes, nga na-connect na gayon. Na-connect gayon. Nga kaning moong dalan mag-abre ni sa atuang lungsod sa Matanao sa probinsya sa Davao del Sur para sa mga negosyante nga gikan og Sultan KUDARAT o Region 12 na moadto og Davao City. Mao ni ang pinaka-shortcut ug pinakabubo nga ruta paingon og Davao City. Kung gikan kag Sultan Kung gikan ka og Sultan KUDARAT. I love Davao del Sur, mahanyag nga paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulubon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. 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 Sanang lapay panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katawhan masaligon. Kakugi sa panginabuhi o pagpaningkamot. Kauswagan karon atong nakabot. Sa atong katigulangan, pahandig kang agi-ampingan. Di amuwa alang sa umaabot nga kaliwatan. Makita ang nagkadaiyang kausaban. Hulagway sa kulturang adunahan. I love Davao del Sur, mahanyag nga paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulubon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. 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 Dali ka mo sa Davao del Sur.